Hoy! Pataasin ng kamot! Tura, bos. Tara, tara. Bos, tura. Asan ko? Tura, bos. Hoy, korban nyo! Kaya din ako. Uy, ano naman eh? Bos! Maunay kaya! Naunsa naman ito. Kaya ko no. Kaya. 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 Sige. Naman na lang ta. Ay, sa, mangilos ako! Ikaw na lang hukik tayo. Taga! Ikutin niyo mo to! Oh, sige boss. Ginawa! Ginoo ko! Marami! La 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 la. Bangun! Yan na! Di pa may bala! Na. Wala ko'y bala! Hasta mo rin ako! Hasta sa dako, boss. Mangilad na lang tayo. Sige. Takong. Surrender na lang mo! Ha! Oras kaya mahitabo sa kong kauban! Ultimo, ipis o gagaan ng inyong balay! Akong pateon! Bauna na inyong katapusan! Ah! Wa pa aga ni mamatay! Katapusan na. Abot na tas nga be! Lamang sabang ko tayo bala ha? Lamang sabang ko tayo bala ha? Oy! Naramdaga pa ka! Ang angan lang, dama ko itiil! Di kumudagan! Pwede din na, sabot ba na harata tunga? Ganin na naman ito nagsabot! Pangyar na! Yeah! Wah! Isu ka? Nga naman, Kailan kag bala? kung saan mo ng bala? Talinis! Talinis. May gota nga! Ego! Boot! Stigan! Kawik mo bukog. Barog! Dagat! Para. Tepan! Yuna! Tumba! Ay, bangon! Balik! Bangon! Uy! Ayay, samdan! Patyanan ako! Dili ko! Patyanan ako! Di! Lagi ko! Patyanan ako ba? Ay, magbot! Kaman na, di! Bawal ko mapatay ni mo kay naanis ito yung kumamin sa Biblia! Kumamins ba to?
Ay basta ka nang napo kasuguan ba? 10 commandments ay kasuguan lagi napo. Sige, barog bangon teka. Barog aron mo dagan. Dagan. Uy, badas magka. Huy. Wala ka kuya, tanang gusto na ko sa lalaki, wala nimo. Masa ka maingon haing ka? Wa magapamul bus. Butin niyo ba to? Oh, sige boss. Saan na? What's up guys? So nade mi shout out karon. So shout out ay ko ni Vince Choi Kabahar. Daghang kayong salamat sa pag-view sa among mga videos. And God bless kaninyong tanan. Thank you for watching. Tagbaw! Tagbaw! Bye!